Ngayon po malinaw yung panawagan ng taong bayan. Ang nais ng Pangulo ay maiangat ang buhay ng bawat Pilipino. Kini nga mga estratehiya, pwede na nilang ihulagway ang ilang mga kontra sa politika na kuno mga kontra sa katawhan. Ang mga daling paggamit sa pulong mga katawhan, bisan og dili tinuod, dali na maabsorb sa mga tao. Higala, kumusta? Dugay na nako kini nga nabantayan. Og sigurado ako nga kamo nakamatikod usab niini. Apan gibaliwala lamang nato bisan og aduna kini epekto sa atong mga reaksyon, sa atong mga emosyon ug bisan sa atong gana. Ang akong gitumong mao ang kanunay natong mabatian nga mga pulong ilabi na gayud sa mga politiko ang pulong mga katawhan. Kanang doon na sila i-convincer sa mga tao ug dayong ingon nga ang mga katawhan misuporta sa ilang statement. Himuon natong pananglit ang common kaya nga mga statement sa mga kontra ni VP Sara Duterte nga sa ilang mga statement mabati nimo nga kuno ang mga katawhan misuporta sa pagpa-impeach sa Vice Presidente. Aron mo tuo ang mga nakabati adto dayon sandig sa pulong ang katawhan. Ngayon po malinaw yung panawagan ng taong bayan. Ang nais ng Pangulo ay maiangat ang buhay ng bawat Pilipino. Po ng buong team ko sa Senate, talagang wini-welcome home po namin kayo kasi home po kayo ulit dito sa ating inang bayan. Sa inyo, Iskola ng Bayan, may pakiusap ako. Utang na katotohanan ang VP sa taong bayan. Kaisahin yung ating mga mamamayan. Ganun po yung elemento ng gusto kong at balak kong ipresenta namin sa 2028. Ang pangarap ko para sa bayan, sana all may trabaho at maayos na kita. Narito ngayon ang ating mga mamamayan. Tinatanong Kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan nyo sa taong bayan. Isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang Sa tinuod lang ang mga psychologist naghulagway niini sa ilang giingon nga usa ka powerful political maneuver, usa ka maniobra sa politika na kung imong tugkaron mo resulta sa di maayo. Atong sulayan og himay-himay kini nga taktika nganong nga adunay epekto ug nganong nga gigamit kini bisan walay datos nga gibasihan. Ang mga researchers nagtawag niini og without empirical data kung datos nga walay gibasihan. Sayano nga pagkasulti, chismis nga gihinaay lamang aron mo gawas nga duna kunoy ebidensya. Kung ang usa ka grupong politikal nga kahibaw ako, nakaila kamo, nga dali kayo nga mo claim nga ang ilang statement suportado sa katawhan or mao kini ang una-una sa katawhan or mao kini ang gusto sa katawhan o gipakita nga legitimate ang ilang statements nga gisuportahan sa mga pulong ang katawhan. Gibaliwala unsa gayud ang matuod nga opinyon sa publiko. Ang tumong lamang mao ang ilang katuyuan. Pinagi sa pag-ingon, ang ilang gipamulong mao ang gibati sa katawhan. Ilang ipagawas nga sila lamang ang matuod nga tingog sa katawhan o nasod. Naghimo kini og direkta nga koneksyon sa ilang agenda ug layo ra sa gusto sa katawhan. Kini nga mga estratehiya di na moagi sa mga traditional nga institution sama sa korte ug media nga diin pwede na nilang ihulagway ang ilang mga kontra sa politika nga kuno mga kontra sa katawhan. Buot pasabot, gigamit kini aron mapahilom ang mga kalaban nila tungod kay kun imong alkontrahon ila dayon ingnon nga wa man muuyon kanila kay kamo kontra man sa katawhan. Ipagawas nila nga gamay ra ang mga kaatbang nga wala maminaw sa ilang unahuna o gibati tungod kay lagi dili iya sa katawhan. Bisan og dili klaro ang basihan gamito nila nga matuod. Pananglit sa giingon sa left sama ni Chel Diokno nga nagtuo siya nga ang katawhan gusto nga ma-impeach si VP Sara Duterte. Kana nga statement kung imong alkontrahon, sirhan kadayon og di ka na debatihon tungod kay ipagawas naman nila nga wala na musubay ang imong argumento sa gusto sa katawhan. Ya kung imong tungkaron, wala man subsidyok mo mutudlo kung asa gikan ang iyang gibasihan. Sa ikaduhang gubat sa kalibutan, si Dr. Joseph Goebbels, usa ka propagandista sa mga Nazis sa Germany. Alang kaniya, ang mga bakak nga kanunay nimo gibalik-balik
sa kadugayan mahimong tinuod. Sa pagtuo sa katawhan, si Elizabeth F. Loftus sa iyang research in cognitive psychology miingon sa iyang findings na ang familiarity nga gihimo sa pagpabalik-balik sa mga claims mopahuyang sa critical thinking sa katawhan nga moresulta sa mga sayop nga pagtuo. Sa mga politiko usa kini kapaagi aron ma-intimidate kun hadlokon ang mga wala motuo kanila o gipagawas nga walay pag-asa ang oposisyon nga molampos. Matag karon ug niya makita nato og mabati ang mga claims nga nagdala sa mga pulong ang katawhan nga walay empirical data kung walay klaro ug opisyal nga gibasihan sama sa mga surveys, mga pagtuon ug uban pa. Apan ngano nga padayon kini nga mikuyanap sa atong mga diskusyon sa publiko? Alang kanako nga miagi sa mga research, nakamatikod ako nga ang paggamit sa mga data nga giestudyohan dali nga lugawon ug debatihon. Ang resulta, inay nga tan-awon ang content. Ato mo diretso kung giun sa pagkuha ang data, basin o gi-inanlis lang o dili kasaligan. Hasta na ang margin of error, debatihan. Nakahinumdum ako na ang mga surveys sa mga iladong research organization questionon so wa makauyon sa resulta. Kung nagrepresent ba gayon sa katawhan ang 1,200 ka mga respondent, ang interpretasyon sa trust rating or popularity surveys, ug ang nakaapan kay daghan sa mo question abot og nakaagi ba sa pagtuon sa scientific process sa statistics ug kung nakaagi man og subject sa statistics wala tingali musulod sa kahibaw nila kung unsa kini kaimportante nga tools. Sa pikas bahin hinuon ang mga daling paggamit sa pulong mga katawhan bisan og dili tinuod dali nga maabsorb sa mga tao. Sa tinuod lang mas dali nga i-claim or ingnon nga nagkahiusa ang katawhan. Kay kung imong ingnon nga resulta sa gihimong survey sa miaging bulan, 54% sa mga mitubag nga naay margin of error nga 3% ang misuporta sa palisiya nga gikan sa nakalainlaing sektor o grupo sa katilingban. Ang una nga moingon lang mao kini ang gisinggit sa katawhan kumpara nimo sa ikaduha nga mura og footnote sa usa ka research paper. Sa kadugay na nako sa industriya sa media, akong namatikdan nga ang atong giisgutan mao ang usa ka pinakadako nga hinungdan sa konflikto sa atong mga katilingban. Ang mga pulong lang nga ako ang nagrepresentar sa katawhan. Mura og gipagawas nga ang wala mo suporta, kung wala mo suporta nimo, dili iapil sa iyang gitawag nga katawhan. Kini mahitabo nga dili maayo ang dynamic sa katilingban tungod niini nga sa mga batanon pa ilang gihulagway kini nga kondisyon nga toxic. Mibahin ng mga tao kinsa ang legitimate or dili legitimate nga katawhan. Sa mga social movements, sila ang mga grupo nga moangkon nga sila ang matuod nga nagrepresentar sa katawhan. Pananglit sa diskusyon nga prioridad sa mga palisiya, sila moingon nga ang katawhan kadtong giisip nila nga matuod nga mga sakop sa katilingban misuporta sa ilang baruganan og ang mga paagi og ang mga wa muuyon dali lamang ingnon nga wa makasabot natakdan sa tagagawas or nasulsulan sa uban ug di gyud tinuod nga kauban sa komunidad. Sa pagtuon nakita nga kini nga mga kondisyon mao ang mubabag sa pag-uyon-uyon kung compromise tungod kay ang usa ka bahin tuara nagsandig sa iyang giingon nga siya ang representante sa katawhan ug siya ang matuman. Wa ba kamo makabantay nga sila sa Tor Ocampo ug Franz Castro nga gihukman sa korte nga sad-an sa kasong child abuse. Moinsistar nga dili sila angay nga mokumbikto tungod kay ila lamang gisalbar ang mga bata ug nga ang katawhan misuporta sa ilang gihimo. Naapay statement si Castro sa social media nga miingon nga kung angay usbon ang desisyon sa korte, buti pasabot nga midumili na sila pagsunod sa democratic politics and processes. Kini ang usa sa akong nakita sa taas na nga panahon nga hinungdan nganong nga lisod hiusahon ang mga Pilipino. Tingali dili lang mga Pilipino apan lakip ng ubang mga katawhan sa ubang nasod. Ang pag-angkon nga sila ang katawhan, busa ang musupak dili apil ana nga pulong katawhan nga modala sa mas lawom pa nga pagkasiak sa ato mismong tagsa-tagsa ka mga komunidad. Mga managsilingan nga managlahi ang panglantaw, di na mo ila nga silingan sila kay lahi og panglantaw ang usa.
nagkampo-kampo na ang mga tao. Delikado niini ang posibleng komprontasyon sa politika nga ipagawas ang pikas nga ihulagway ang kondisyon ngadto sa ang katawhan versus mga kaaway. Nga dako ang puruhan nga moresulta sa political violence tungod kay ila naman nga isipon ang kaatbang nga dili lamang sayop og pagtuo apan kaaway gayon sa katawhan. Sama sa Israel, ang musupak sa ilang plano sa pag-ilog sa Palestine, mga anti-Semitic kung kontra sa ilang katawhan ug angay lamang puuhon. Kana ang pinaka-extreme sa atong gihulagway nga ri. Sa klaro nga pagkasulti, ang claim bahin sa kinsa ang katawhan dili demokratikanhon nga taktika bisan pa man og gigamit kini sa usa ka demokratikanhon nga nasod. Gihimong hinagiban ang pinakakonsepto sa popular sovereignty kun atong pinulungan gahom sa katawhan. Ug nagiusab ang konsepto sa kolektibo nga pagdumala sa kagamhanan ngadto sa pagpasunod unsay gipakaylap nga insakto o paglutos sa mga lahi nga panglantaw o opinyon. Inay nga timbang-timbangon ang kagustuhan sa kabubuton sa katawhan. Kini nga sayop nga paggamit sa mga pulong ang katawhan, misiak og mibahin-bahin og samot sa katawhan. Gikambyuhan ang diskusyon base sa sakto nga ebidensya ngadto na lang sa simpleng konflikto sa personalidad nga mao ang pinakakuyaw nga epekto sa modern politics. Kung konflikto sa katawhan nga resulta gikan niini mao ang mokonsolidar sa gahom sa usa ka grupo nga giisip ang iyang kondisyon nga hangtod sa hangtod kung makigaway sila sa di nila makisinabot. Mao kini ang akong baruganan. Kung nakauyon ka mo sa atong gihisgutan, muhangyo ako kaninyo sa pag-like, pag-comment ug pag-share. Daghang salamat.